So guys, mayong adlaw. Adlaw nato ni Epos. So guys, karon day among pagahimoon ang Bisayon nimo, Englisho namo challenge. So naani siya ay twist, ang dili maka-answer is bulita namo buling sa kalaha. Let's go. Wala na ko'y kwarta. Pinakauna na ito ng question na wala na ko'y kwarta. Gutom kaayo. I-translate. I have no money. I am hungry. Yan. Ikaduhang question. Gipa akos iro murakog malipong. I was bitten by a dog and I felt dizzy. Wow! Dili na ko makaya ang iyang pagbiya. Dili na ko makaya ang iyang pagbiya. Tamang gaw. Dili na ko makaya ang iyang pagbiya. Wala ray kuan ha, wala ray seconds. Oh, wala seconds. Dili na ako makaya ang iyang pagbiya. Oh. Sa may kaya. Malawoy mo. Bulingin na lang ko daan. Dili na ko makaya ang iyang pagbiya. I can't accept for her living. Birahi! Bulit! Dili na ko makaya ang iyang pagbiya. I am not leave me alone because of the gravity of earth. Bulit! Bulit! Duha man kabuok, duha man. Dili na ko makaya ang iyang pagbiya. I can't live without her. Bulit! Bulit! Dili mao. Okay, ikalain na po yung question. Okay, iko na to. Lisod kaayo nga wala siya. Lisod kaayo nga wala siya. Hintay ko anis buling. Lisod kaayo nga wala siya. Oh. Bulitin ako. Za. Lisod kaayo nga wala siya. It is difficult that he's not around. Buli. Uy, kadakbuan na. Paduol. Lisod kaayo nga wala siya. I am very sad if I have you. Bulit. Bulit, brother. Lisod kaayo nga wala siya. Lisod. Saan sa to? Lisod kaayo nga wala siya. Bulit. I can't leave her. Bunakid. Ika-upat ga question. Hambugan nimo di ra ba ka gwapo? You are so ngyaw. Hambugan nimo di ra ba ka gwapo? You are so humble. You are not so bulit. Hambugan nimo di ra ba ka gwapo? You're so boastful. You're not handsome. Masagan. So boastful. Unsahan doy? Unsa ra English hambugiro nga? Boastful man. Dili. Hambugan nimo di ra ba ka gwapo? You are not alone but you are not handsome. Hambugan nimo di ra ba ka gwapo? You're so brave. You're not handsome. You're so brave. You're not. Bungut. Lain nga question. Mupalit kog ice candy isud anak ko span. I will buy an ice candy to balo dagwa. Bole. Wala gyud ta. Mupalit kog ice candy isud anak ko span. Sorry ko nang isudan. Akong mirisi. I will buy ice candy to Palaman ice pan. Bulis brother. Ano eh?
Unsa man palaman mayonnaise? Paduol. Palit kog ice candy kay isud-an ako span. I will buy ice candy and I fear breed. Sana umin. Unsa di ito? O palit kog ice candy isud-an ako span. I will buy ice candy in so sa In gitawag. palaman of mayonnaise of the Dili. to the moon, to the earth, brom, skirt. And I will Bulitan. I will eat food. I will put. Last round. Last round na. Last round na ni mga guys. Matay wa man gyud ko na sakto puro na gyud buling ni kung now. Okay. Palihog atrasi kay huot kaayo. Please move forward because it's too late to start pretending. Palihog atrasi kay huot kaayo. Please step backward because it's so full here in front. Sakto gamay, sakto gamay. Oy, safe. Unsaon man ako ni, gugma man kaayo ko niya. Unsa to? Unsaon man ako ni, gugma man kaayo ko niya. I don't know because I love you so much. I don't know because I love you. Unsaon man ako ni, gugma kaayo ko niya. Gugma man kaayo ko niya. Unsa to? Unsaon man ako ni, gugma man kaayo ko niya. Bulit. What am I What are supposed to do that I still love her? Sayop! Sayop! Gamit Unsaon man ako ni, gugma man kaayo ko niya. What can I do? I love her very much. So, What can I do? I love her very much. oh, sakto. How can I move on when I'm still in love with you? Sakto ka to may sakto. Ikaw. Umana ka ko. Ikaw. So, mo na to mga kamandag ang among video karon unta nalingaw mo and mag-shout out namin sa mga ni-comment sa among video before. Daghan kay salamat. Shout out to Shout out ko sa akong amigo dira sa fire station nga si Sir Claudio. Sir Claudio. Tubaga. Salamat, Salamat kayo. Shout out po day ko ni Jonalyn Pacunlaom, taga La Libertad. Salamat sa paglantaw. Salamat. Oy, shout out ko ni Brad Jesus Delias diyan may dayuyo. Jesse, bro, Jesse Abuli, daghan salamat. Naka-follow gyud ka sa among Facebook page. Daghan kay salamat sa mga wala pa ka-comment. Bason po ani nga video mo ka-comment mo and then Shout out mo shout out next. mo sa next video. So, Shout out po tangatayin- rin ni Brad Roel Torres. Thank you. Then shout out po rin ni Sir Oliver Kison. Yeah, shout out to you, sir. Nang lantaw sa tuwang Thank you guys. Shout out to kinsa ka dito? Vine. Shout out Bugs Vlogs. Vlog. Daghang salamat. Og shout out pa rin ni Jandy Black. po, Jandy po. Sir, salute. Daghang salamat everyone. Thank you for watching. Peace. Yo out.